Ay, katong di kadawat o kapildihan, ipasangil kang mayor. Tana mga kandidato, kung unsay lintunganay, pinakauna nimong basulon kung mapildi ka, imong kaugalingon. Og ang hinungdan pod nyanong nagmadaogon ka, unang nakatabang nimo imong sarili. Alalay lang ng mga nisuporta nimo. Pero ang pinaka-bida din ha, kung mudaog ka, imong kaugalingon. Bisa pag maputos kag tabang, maputos kag suporta, og hambugiro kay ka, kumpiyansa ra kay ka, nga di gyud ka mapildi, tagaktak gyud ka diya. No? Di gyud na magsilbi kung di ka mulihok. Busa lihok tao kay tabangan ko ikaw. Og mapildi, ayaw pamasol. Ayaw basula ang mayor nga giingnan na kang daan nga kung mahimo ayaw dagan. Ayaw mo paawat eh. Ayaw pamasol. Dawata. Naman ko yung mga daghang mga kaila nga napildi. Gidawat man nila. Nakasabot man sila nga duha ra mangyoy naong aning eleksyon. Kadaugan o kapildihan. Dapat ka ng duha imuha nang ikonsidera. Mudaog, mapildi, dawato nimo kay ang mga tao mo pili. Dili nimo basulon si Mayor Cagas, dili nimo basulon ang katawhan, ang mga butante, og labaw sa tanan ayaw basula ang kwarta. Ron Dakbayan.